Ipagod. One drink. Asam ba diba on lang? Dito sa pika. Ito. Let's go. Hindi naman ito magpapal na. Ikaw, mahilig ka magpapal mo. Pero wag ang ride na wala yung buntag kayo lang. Wala. Yung buntag kayo. Kadjut lang man ang swing niya noon, di. Ay, diri siguro. Ha? Pero masiguro sa kay cycle. Tara. Magko na pala. Alaka, tara na. Go. Paspas lang ang iyang swing, di. Ay, nakikita pero Kailangan di siya bitbitan, Daddy. Panggunit ug maayo di ha kay mabuyan ba yan na. Mamahulog. Kuyawa oy. Wow. Ha? Kahiyon ka? Oh my G. It's, ha? Rubber lagi na di. Ay, garters na siya. Garters siya di? Ha? Pag-abot sa tumato na mabalik ang
Ito yung lubot ko rin. Sa baba, sakto naman. Oh my goodness. Yan. Stop na sila, pagbalikan. Kabayad na ka. Wag! Ay, kung hindi wala. Oh, pwede. Tara. Fishing village. Na sila yung shuttle. Mo nang mag-tour din. Pwede nyo na kayo baktas-baktas. Tako mo kanina na ito. Ang gwapo lang. Kuha na ka? Ang gwapo good lang. Ano, mga beer oh. Wow. Oh dear. Oh dear. Oh dear. Meron may sulod na. Deer or babuira mo? Babura. Hindi babura mo. Nato dito ang I Love Eden. Pero dito. Ayan.
apoy na. Hangak na hangak. Huwag ka tawin, nagdawin ba? May guard ko. Eden. Welcome to Eden Nature Park. Hello. Kakatu, di ba? Hello. Hello. Hi. How are you? So the bird. Wow, ang dami nila. I wanna see a peacock. Garden City of Samal. Uy, nalagay. Can you please spread your wings? I wanna see your wings. Kaya nga. Ah! Yan. So tiring. So tiring. So tiring. Pagod. Napagod ka na? Pagod. Pagod. Refill. Okay, ho. Alam, bisa piko tayo, Drio. Ay, mapiko. Na. Balo di ka na. Di na, bigudula na piko tayo. Hindi naman ko kabaluan na. Iko flag yung mga kanibaluan. Wala na. Feelingero. Ako pag yun, ikaw ang last na gamit. Ikaw ang last na gamit. Bitaw. Ikapoy na kong baktas. Hello. Strict to daw siya. Asa man ang flower garden? Where is the flower garden? Sige, saan ka ako? There be flower garden. So much. Layo naman. Holiday Lodge. Holiday Lodge gani oh. Holiday Lodge. Holiday Terraces. It's tiring. Sky Garden, Dre. Flower garden, I said.
Oh, sige, di, picture. Wow. Ang gundulong. Di, diri ka. Kaya mas gwapo ang view diri. Sige, picture ko. Uy. Flowers. There are beautiful flowers in the garden. Wow. Gwapo dito, di ba, ka na mag-picture sa may rainbow di. Gwapo din na mag-picture sa may rainbow. Sapoy na?